lungsod sa Tubahon, Hingagat Highlands, usa ka malinawon, nahiusa, disiplinado ug lig-on nga mga lumulupyo sa usa ka progresibong agri-aqua ug ecotourism nga industriya sa usa ka ecologically balanced nga komunidad. Uban sa liderato ni Municipal Mayor Simplicia Felipe Dreblanca ug kaugmahon sa Tubahon, nagdepende o sa color na inyong gustong ipenta aron mamahimong colorful ang Tubahon. Ug mga opisyal sa konseho, ilang gihatagan og kagahom ang panginabuhian sa mga mag-uuma, mangingisda ug mga negosyante ug gipalig-on ang partisipasyon sa katawhan sa pakiglambigit sa mga pulisya ug programa sa gobyerno. Nakig-alayin usab sila sa mga organisasyon ug ahensya sa pagprotekta sa mga watershed ug epektibong inisyatiba panahon sa kalamidad. Kini ang mga senyales sa usa ka transparensiya ug maayong panggobyerno kay ang lungsod nga talagsaon, kalambuan, magapadayon.